ang Ginoo mingbuhat sa tao aron sa pag-atiman o pagpalambo sa iyang mga gibuhat. Klaro og tataw kaayo nga ang Ginoo mao'y magbubuhat sa tanan nga makita o dili makita o gibuhat sa Ginoo kining tanan alang sa kaayuhan sa tao. Kaayuhan sa tao mao ginay klaro, di gyud nato nakalimtan unta. Unya sa unsa mang pamagiha kita makaatiman o makapalambo sa mga binuhat sa Ginoo. Unang-una, transmission of human life, pagpasanay. Go to the world and multiply. Pagpasanay sa imong kaliwat kay aron mo atiman mo palambo ni ining kalibutan nagihimo sa Ginoo. Saon man nang naa may mga pagtuo nga dili na hinon magminjo tungod lang kaayuhan sa ilang simbahan, di na mao. Gihimo ang tao, gihimo ang balaod unta, gihimo ang tanan para sa kaayuhan sa tao, dili kaayuhan sa relihiyon nimo, kaayuhan sa simbahan. Kuan na kayo na tawhanon kalibutanon o kanang selfish kaugalingon ra Ginoo na kaayuhan, dili kaayuhan sa tanan. Mao na nga ikaduha nato diyan tanan naton tong mga gimbuhaton, tanan natong papel, trabaho nato dili ra gyud para sa atong kaugalingon kundi para gyud ni sa kaayuhan sa katilingban sa tanan. Unya yung ikatulo ni ining atong huna-hunaon nga hinumduman importante gid ni kaayo nga ato guyong atimanon ang kalibutan ngano man tungod kay kung dili peligro dakong disgrasya ngano man tungod kay ang Ginoo kanunay gyud ang mupasaylo ha. Ang tao usahay mupasaylo, usahay dili, pero ang nature na gani dili gyud na mupasaylo. Ang nature kanunay gyud ng nature gyud na ug unsay imong gibuhat sa nature mao po na iyang buhato nato. Mao na nga kung illegal laging ibang putol nimo ng mga kahoy din pag-abot sa ting-uwan magbaha daghan gyud kaayo mga matay. Mao ra nilibo ang mga nangamatay tungod ni ining pagpasagad sa ato ang kinaiyahan. Mao na nga angay gyud nato na nga hinumduman pag-ayo unta isilsil sa atong alimpatakan, di nato kalimtan nga atimanon nato ang kinaiyahan kay aron ang kinaiyahan muatiman kanato.